To si Maria? Kay ako to siya suguon og pamalingki ba? Unsaon si Claire si Lucio, please di man gud nila karon. Uy, nana si Maria. Maria, alis agad. Uy, mami, unsa man? Manugo na pod ka no. Gikapoy bi ako gikan sa laag ha. Ika poy, ali diri kay nako isugo si Muha. Pagkuha ditong papel ug ballpen. Mami, unsa ni isugo nimo sa ko? Gipakuha lagi ko nimo anang papel ug ballpen. Suguon ta kan pamalingki Maria. Ha? Dili man ako mamalingki, mami. Ayaw ka bala ka kay lista na ko diri ang imong palitonon. Ihatag ni kay Jojo nga gulayan. Asa ato? Katong suki na to sa lamasan? O kato siya. Sige ha kay maglista na ko. Ito ra man kahanatanan paliton. Dito ra ni siya paliton Maria. Mami, apili po kong pampalit og makaon dia, mami. Oy, init ba kaayo ha? Dara o, kailangan mapalit nimo ni nasa listahan tanan ha. Naising ko sobra na palit og fishball. Okay, mami. Dili lang sa ka, Mary ha. Tisoy, nana kita diri sa paborito nimong painitan ba? Salamat kuya, kay gidala na po ko nimo diri sa Lucky 17. Why problema natin? Tisoy, basta ikaw. Order na. Kuya, anak ko, combo number 2. Sige Tisoy, kay mauna akong orderon, bingkod sa di-ari. Ay, mga sir. Buwan na po ma'am, kining duha ka combo number 2. Bigyan sa mga ma'am, no? Ako lang ka din, sir, ha? Nita po, uy, wala pa ko padaliin ni mami og payong. Nakalimot pang kuasok ko dapat ang tindahan ni Chucho. Ay, maatok ko sa nahan. Kuya, dugay pa na itong order kay gutom na kay ko ba? Relax na Tisoy, magkaksaon na gini karon. Hapit na maluto. Umot kayo, no? Ano na yung order, sir? Kuya, nana daw itong order. Kadot na Tisoy, kay kwaon na. Ay, nara Tisoy! Wow, kalamig! Niya dyan diri sa Lucky 17, kuya, oy! Tisoy, napailuwa ka pa yung spice, no? Imuha na. Tisoy, tudong pawit. Naunsa ka, kuya? Tisoy, ini sinong likod tanawa. Senyorita. Tisoy, tudong pawit. Hoy, senyorita, asa man ka dito? Burger, kaon ka? Ay, lami, ang ana inyong gikaon, oy. Pamalit. Balok jud kay ni si Tisoy ba? Mamalit di ay ko. Kuhaan day ko ni gisugo ni mami sa kong papalit og lamas. Mamatay mo, ha? Ma'am, papalit ako og ham and cheese pizza. Okay, ma'am. Kadit lang, ma'am, ha? Yeah, nag-order po sa senyorita Diao. Isa pa i-order. Sige lang, Tisoy, kay basig gutom po siya ba? Ito ko siguro si Black with white ay. Tara na yung order, ma'am. Salamat! Kalame! Alam niya, ano i-order niya, kuya, oy? Kalame! Kalame, doon lang sa nakasibiltin, eh. Magbalik-balik doon ko di area. A few moments later. Tisoy, kay maratag kaon. Asa naman yung mga to? Di mo kasi sa akong order. Ikaw ba naman mo order ng pizza niya? Ako rin isa nagkaon. Abusugan na ako, uy. Uy, hala. Suko ko man kong mami do. Magtulad ko. Gaya ni Maria, oy. Ganina raman to. Tulo naman ka oras nila may gikan sa kong pagsugo. Ikaw maro ni Maria, oh. Uy, sa likod eh siya ni Aki. Maria, pagdali diya kay ganina na tang gipaabot ba? Kabutan di sa bata, oy. Asa naman akong ipapalit sa imo? Maura na! Dagan mo akong ipapalit sa imo, ha? Mura man yung gihotog ng tijujo sa kuha, mami. Pagtarong dira ha, pagtugaw sa tinuod. Mami, nakitaan mo na ako si Dudong Pawit o si Tisoy. Unya, nakita ni mo, sa labot nila. Nangaon sila dito sa Lucky 17 niya. Nag-order sila burger. Unya, ayaw ingnag. Ay, nangaon na sila, mami. Wala po ko nagpalupig. Uy, nag-order po kong pizza o isa ka soft drinks. O diba, nalabuan ako sila. Ay sus, pasila ni mo bataa ka. Huwag sa daanan ron. Hindi lang, mami. Busog na bitaw ka ayo ko. Yan ang lamas, mami, oh. Gusto man akong lamasan, ani. Busugan ako, mami, uy.